Pipila ka mga species sa migratory birds makit-an sa usa ka fish pond sa usa ka tunghaan sa Zamboanga City. Aniya ang dugang detalye. Australian stilts, Philippine ducks ug white egrets. Pipila lang sa halos 49 ka mga species sa migratory birds nga makit-an sa Site B Campus Bird Sanctuary sa Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology sa Barangay Rio Hondo, Zamboanga City. Matud sa tagdumala niining tunghaan, mga alas 6 sa buntag o sugod alas 5 sa hapon, makit-an ang kadaghan sa mga langgam nga naglupad-lupad nining 5 ka hektaryang fish pond, kung diin napuno sab kini sa mga punuan sa mangroves o bakawan. Ang maong mga migratory birds nagikan pa kuno sa nasod sa Europe ug nipadpad sa maong dapit sugod tuig 2000. So when we say migratory, it means they flew in. They flew into our campus and this site, and after that they did not anymore left the area because of reasons that according to DNR, they found home, they feel safe, and there is abundant food. Mga worms nga anaa sa fish pond, lakip mga gagmayng isda mao kuno ang kasagarang ginakaon sa mga migratory birds. Dugang sab sa tagdumala sa maong tunghaan nga dinhi kuno una nakit-an ang labing unang pagpangitlog sa white egret sa Pilipinas. According to DNR, they also found out that the egrets had hatched the first time in the Philippines only in our bird sanctuary. So we're very fortunate on that. Ang nakaganda lang dito sir sa ZSMST sa Site B is we have the forest which is na malapit lang po sa city sir, na ito po ay nakakatulong sa mga students na rin para ma-relax. Dito lang din makikita sa school na to sir yung mga birds na mga endangered sir. Padayon kuno ginamonitor sa DENR lakip ang Philippine Wild Birds Club of the Philippines ang mga migratory birds aron sila maprotektahan. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.